Hello mga kabisdak, so sa gilano na sa mga atong paminawon karon sa kun ako ang pasultion. Ang atong magtatampo nagngalan og Lori. So buhay linding. So napurnada pagyod ang ilang nalinding. Kay ang cellphone nga to ang mga record sa ilang renyo gi-snatch man. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon ni Lori. Kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, palihog ko subscribe ug click po sa notification bell para updated mo sa matag upload. So di na to ilangan atong nang isunod ang mga drama kun ako ang pasultihon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga mohamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi, hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mga kanyang tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamong mugamig dyan sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Beauty Soap, SID Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Lori. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Lori. Kila kong problema, bahin ni sa kumbana nga nagproblema sa iyang mga bayranan sa utang. O kun nga no, ingon magod ini ang mga panghitabo. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sarili, hindi na Ala, kinsa ko tayo ng taxi nga ni Hunong sa among tungod? Uy, ganong nagtaksi? Kinsa siya? Uy, si Teresa mong na. Ang akong gwapong bana. Dong! Ikaw na, Dong! Da, awa siya gid lagi. Maglibog bang ko ani nila good. Usahay, good mura man na siya si Piolo akong bana. Maunang... Nana, Dong Piolo! Ay, Piolo ba? Teresa! Kakidort, oy. Uy ay. Nangumpra day ka, Dong. Huwag mo ka magsulti. Uy, giuban na lang unta ka. Ay, wala lang day kay ikan man ko trabaho niya. Milahos na lang ko dito. Kwartahan day kay ron, kay nangumpra man ka. Ay, nalutsan mami sa among komisyon sa among gitrabahoan. Mao nga, ako nang siguro kumpra. Ay, kabalakaw, man ako gihurot og kumpra ang tanan. Nagbilihan mo kong gamay. Para day di 5 milo. Abi na kong imong gihurot og kumpra tanan. Wow, uy. Wow, kumangita dito kas cash. Naman nila para imo. Lado, salamat, Dong. Dali na mga anak ta. Magsukat og dali-dali, ha. Kini day, iluturo ko itong kinupusan gani day kay among imong sumsuman ni Paredelio. Mag-inom eh. Naris Paredelio? Oo na. Ako magugitsatan. Ako ipares bahay. Kailangan kayo, kuro sa mag-inom eh. Sige, ako ning lutuon. Katura, di lang ko maghumba. Ay, paghumpa sa day. Kay, masig, maglami among inom. Ari lang ko na sa papinapunos para Delio. Ambot para Pedro, mori ba to? Ako sa tugitsatan. Ay, karon ay siya na ron, nagdagsista. Uy, may kaniya day. Sige, day. Abay-abayan lang kung luto day. Dong. Pero Pedro, apil ako di ka marida. Ay, ano po taong dili? ang bangis. Ipungkan kas 15 anyos ng bangis mo. Na, 15 anyos man to. Kung na pilim na edad na ron. Mudagan na na 30.
Bati kayo na, pre. Kaya na namin siya bago. Oh, naano sa prepido? Yaoy. Kas mo, Tuon sa ka ng parindilyo. Ay, tuon ng parindilyo. Nasa siya bago lagi, pre. Kutrusian Diyos. Ano ko nagipagamihan ni Ginoy? Iya po itong lutason. Yung itoy. Kutrusian, okay. Okay, ang tugi, pre. Tugi dro. Sige, kayo musikan, boys ko. Sige. Bisag bola, bisag wayo, bisag wa pa mo boys. Okay ra gyapon. Okay. Sige larga. Gal. Larga bi. Okay, natahe. Ako'y binilanggo sa gugma. Buot kong magminyo, apan wala ako'y kwarta. Kining akong trato, guwapa undag itsura. Apan sama nako, labihan sang puluya. Mao kini karon ang akong problema. Kay pirming di malas ang akong pamasada. Kining trabaho ko, maubabag maniho. Usahay masiro, pagkakumpat mga abusado. Tambagi ako pre, saon pagdiskarte. Ning kinabuhi ko, ngawag yun intay swerte. Ibangga ko kaha, ning di sa puste. Bahala lang unya kamo sa kape. At ang malaot, ang daghang way laot. Hangin lang unya sa akong kaway boto. Tinapulan mo rin mo. Kaon. Ura, bagting naman. Bagting niya mo mata. Dong, daghan mong nahurot ganina? Ano, doha na kakahunday. Duha? Oh, muram lagi ko ka maunsa. Ay, wa mo kayo kuminom. Sila may akong gipainom og maayo. Mao pa? Kininday, Mm. katubang gihatag na ko ni mo nga 5 key. Nahurot na? Grabe sad nimo oy. Gahapon pag naghatag ato, hurot dayon. Say pagduwi mo na ako gastador. Sa ito pa, napali ay. Ako sa itong gamiton sobra. Singan? Gamiton na ko. Ilisa lang na ako today. May guberanan ko na ako. Ang linding ba? Lahat sabayan na ako ron. Hindi mo rinyo ko. Usaw mo na ako pag rinyo. Wala pa mong guberanan. Na pa may balance. Bago nga, ako lang sa itong gamiton. Inigrinyo na ako. Ilisan ko lang to. Ano oy, nahurot na. Dali ako. Bago pa kayo sulti ni mo. Mingon ka nga. May gastador ka. Nya karon, hurot. Sa, kakidot ko. Taro niya ba? Ako na bitang ilisa na. Basta makarinyo ko, ilisa na ako. Siguro ka nga imo nang ilisan ha. Kay ako ra ba nang ibabayad sa akong dawat-dawat? Ibayad ko na karong Sabado. Ay, karon ba magal Sabado? Gani karon pa ganing Sabado no. Sakto. Sabado man ma-release. Basta makabayaran ko, makarinyo ko. Sa last payment na ko. Sige. Basta ha, ilisin lang siguro Wala, ha. eh. Tubui sad. Ako na lang ipagamit ni Terso ang kwarta para igbabayad sa kong dawat-dawat. Nga ni pasalig man siya nga iyang ilisan inig-release sa iyang renew sa lending. Unya to, Oh, Mary, mata ka ron sa dawat-dawat. karon lang ko sa Bado Maribi, kay gigamit pa sa kong banang akong igbabayad sa dawat-dawat. Good. Mao ba? Karon lang kong sa Bado Mari. Sige lang, Mary. Awa na problema, eh. Basta siguro alam, Mary, ha? Kay, wala ba ko, ikatapal, Mary. Siguro lagi na Mari. May untag kanang ako'y makabunod sa dawat-dawat karong sa Bado sad uy. Kuan kun dili, Mary, hangyo alang, Mary. Kung pananglit, importante kayo nimo ang kwarta. Gamitunon kayo nimo. Hangyo alang nga. Kung kinsabay magkadawat ba, niya ilis lang mo. Kana lagi umusugot unta uy. Sige lang, Mary. Kung ako gani makabunot, Mary, ilisan ta. Sige Maria, nya salamat kay Mari. Ay, way problema, Mari. Ikaw na good na. Basta ikaw, no probs. Kanang dong, iniglusod sa imong renew pa, unsa may plano di ay nimo sa imong kwarta? Kuan day, ang akong renew, kuan man, 25. Pero suwayan ako 30 o madapag 30. O kung bayad sa kuwang na kung sa ka-payment, ha? Unsa lagi plano nimo sa kwarta? Ako yung palit og, ipatiles na ko lababo ba? Ipatiles ko ang banyo, niya lababo, ano yung plano? Ang imong bayad sa 5 ha, basin malimtan nimo para dawat-dawat taon to. Ay, siguro lagi na. Unya kanang kuan sa di ay dong kanang
Papalit ko ni mo ka ng kuan ba? Sama tayo. Papalit ko ni mo panty dong be. What? O, saan din panty ni mo? Di ba nag-order magkagbangko mo panty? Da, nahurot og tangag si ring, uy. Oh! Sabay, sunay ringan ko. Mga panty gyud zero nagtangag. Ang ako mga brief lagi. Umuli kita nga sa ilaga. Dagan mong kunong nikotin. Ha? Ambot og kinsay nagpauso anang panty dong, uy. Anong kinahanglan pa masagot ang mamanti, uy. Nga hubuon naman gihapon unta na. Maamanas, balaod ko na. Unsay balaod ba? Naabitaw na sa Republic Act 1234 na tanang mga emburnal kinahanglang tabunan aron dili mga lis nga mga baho. Parawa ni mo. Tulog hindi nang namabayaran ako para kapalit pakarinyo ko. Ano na basing? Nauro ko. Bossing, due morning. Maingat lang sab. Impasaron ko no? Bossing, rinyo ni mo ron. Ya, makarinyo. Siguro, kay Mayo, mag-record rin, bossing. Wow, yung may tabong tago ka. Di man tamad siya nga miyembro sa Now You See, Now You Don't. Mga gali, bossing, og tungod kay may kag-record, bossing. Patasan, pag yun na mo, ay mong credit limit. Tinuod ka ba siya? Lagi. Ayaw mo marinyo, bitsi ko mail naman to. Pwede na ka mo rinyo or pasaka na mo og 50 mil. Ha? Kaya ayaw mo kabayan 50 mil. Yes! Salamat kayo mo siya. Sige, Baling. Adto lang dito sa opisina, ha? Mo-text mo ni mo. Kung nakagaling mo text ni mo, nya kanang imuhang madawat nga text, mauna siya mauna ipakita niya dito sa opisina para sa imuhang approval ba, ha? Nya, impasa ka, o guwa na kayo problema, okay? Okay, Busing. Salamat kayo. Sige, kita tayo dito opisina ako ba, Busing? Sir. Salamat kayo, sir. Okay, bali mo, Busing. Sige, arin ako. Yes. Salamat kayo, Lord. Thank you, Lord. Anya, ansa naman dong? Okay na tayo. Patuon ako sa opisina, ugma. Aron makarinyo ba? Wow! Dong, basin apay sobra, mga unta sa gawasa. What problema? Dako kayong sobra. Kaya ba kag pilang ilang gi-offer nako nga credit unit o credit limit unit naman. Pila man dong? Gi-offeran ko og 50,000 day. Ha, dako agud. Lagi? Wow! Wala kun mauna dong, nay sobra gidi ay. Uray mao nga karon. Magunona na diha og asa ta mga on. Kana bang wa pa na to maadto ba? Wa ta takilaw sa mga katilaw pa sila mga linoto. Halos tanan man dong. Wa pa man ta kaadto. Wa ba tay kaon ka og restaurant. Way problema. Kutob sa magyan na itong restaurant. Sudlo na to. Unyag mahal kaayo. Manggawas to. Wa palay ka makailis. Nakailis na ka? Manaoy ganina ra. Sa'yo pa man taong runay. Mas may nang mo sayo ta, kay og magpaawahi ta, basig mahutdan tas kwarta. Na, di na nung takarinyo aning kalaki. Yes, madam. Mo nang mo sayo ta, okay? Dili kayo kaalata nga excited mo? Pa diri. Unsa man, dili pa ka? Kay dili lang kumukuyog nimo, mag-ilis pag balik. Luod pa. Kadiyo na yan, mag-ilis ako. Sa pagkatinuod lang, excited kay ko nga makuha ng among kwarta. Mao nga ni sayo gid mi. Pag abot na mo syudad, sirado pa mong opisina. Mao nga sa gawas mi nagpaabot, tag-selfie lang sa mi. Awa. Unsa na mo yun mo? Sa iyo pa kaayo? Ay, sagdi na lang good. Maguwat lang good tagwit. Di pa kaana, inig-abli, kita na makaunag kuhas kwarta. Unya, mag-unsa mo tangan eh. Ay, mag-selfie lang sa ta. Mag-vlog ta. Ay, sige, wait sa kanita ha. Ready na. Hello guys! May buntag ninyong tanan. Nagkapamahaw na ba ang tanan? Kami kay Wapag yun. Kay ni Amiron sa opisina sa among lending office. Kay renew man ang muro niya. Sirado pa man. Mga naghuwat-huwat lang sa aming anhi. Siyempre, kauban ako akong bana nga guwapo kaayo. Way makalabaw. Kay usahay mailad siya ko ano niya guys. Mura siyang si Piolo. Dong. Hi sa akong mga followers dong. Hi. Hello. Hello mga followers na mo. Kumusta mo? Hi. Hello. Hello. Wapag may pamahaw guys ay pero ikahuman din humana mo din mamahaw namin sa mahalong restaurant kay abi good ninyo. Ay! Hala! Tabang ang snatcher! Ako cellphone! Ako cellphone! Sagdilan lang. Ay nalagok na. Kay! Cellphone na ilang. Dong! Dili ang tao doon. Sagdilan lagi. Ayaw isugal mong kinabuhi tungod lang sa cellphone. Sibak kong monte magdagkod. Nato ng kutsilyo ron. Ha? Yung guglo ni mo? Madung ka pa ninyo ka?
Kunya ang cellphone! Ay pasag, di makapalit ang tagbago. Oh, okay. Kanila akong gamiton, be. Naman lagi kayo sa laing cellphone. Ang ako lagi ng cellphone. Ang kakitsa mo dito cellphone lang gisnats de. Ang imo bitaw to? Nalimot ka, nanghuwam ko sa imong cellphone kay batik kay kamera akong cellphone. Batik kuha mo to ang imo mo akong gigamit. Magkamagsulti, oy! Ang kuha nito cellphone! Kuklong to talaga! Ay nalang kay cellphone na to. Kunyag natoy ko chili, mamatay ka tungod sa cellphone. Tuwa dito para rinyo na ko. Tuwa sa akong cellphone. Kung dili ko magpagkita ito sa pusina, di ko ka rinyo. Pwede, oy! Kuklong talaga! Kanya ka na! Dr. Sog, guk na gyudong. Kaya ang ako niyang dawat-dawat unsahon na lang guk na ko Sog. Pastel! Mo na akong problema kay di makarinyo ang akong bana sa lending kung wato yung cellphone kay tuwa man dito ang notice sa lending nga makarinyo siya. Unya ang ako itong dawat-dawat unsaon naman lang. Unsaon ko man ni uy unsa man ko man pasultihon. Lori.